Gitinguha sa Department of Health ang zero casualty sa mga firecracker-related incidents sa pagsugat sa Pasko o bag-ong tuig apan magdepende gihapon matud pa kini sa mga tawo kung motuman sa lagda nga makalikay sa disgrasya. Ani ang report ni Alan Domingo. Nakatala ang Department of Health Central Visayas og 83 ka mga firecracker-related incidents ato sa Yuletide season sa nakalabahing tuig diin sagad niini mga nabiktima sa pabuto. Hinoon way nakalas ug wala usay na igo sa stray bullet apan nagtinguha ang DOH-7 nga unta walay mabiktima sa pabuto o zero casualty nining panahona. Ang atong mga LGUs atong gyud gina-encourage that they should have the designated display of fireworks dapat sa ilang LGU. Dili ta pwede unta magpabuto sa atong balay, sa kalsada, or anywhere else, but we should have a designated fireworks display in each of the LGU. Matod sa Pangulo sa Reso sa Department of Health Region 7, Dr. Eugenia Mercedes Canyal nga ginakdang ipaubos ang DOH sa Code White sugod Disyembre 21 hangtod na sa Enero 6. Lakip sa Code White Alert ay matambalanan nga maoy muatiman sa mga tao nga mabiktima sa pabuto ug ubang mga panghitabo usab nga maglambigit sa Yuletide season. Apil nini ang mga balatian ug ang aksidente sa kadalanan. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.